kung makaon ako, oy. Tagay ka, be. Diha, mga anak lang sa ano. Diha, makaon. Tagay ko, be. Madalo, mangkaoy. Tagay. Kabaan ang tika, kahit duwa man niya akong pagkaon. Mo na lang ang isa. Mo na lang ang isa, oh. Thank you. Ni masay natag ay. Ganyan. Hala na sila nagdula. Naapag yung makaon mangayo day ko. Ron, Grace, ninduta sa inyong dulaan aning duha oy. Ayaw, lagti niya. Tagai ko Ron, tagai ko Grace. Hindi ko, di man ta amigo. Kita Ron, amigo ta Ron. Samot, balak ka siya, be. Mangayo day ko sa tindira diri kay basig tagaan ko. Ahay. Asa namang mga customer wa pa may mamalit. Sakit kay ito kumata ba. Murag lami kay piyong-piyong sa kukadali din. Yo. Uy. Natulog ang tindira kini makakaon jud ko ani karon. Hala ka gibart. Ngawat ka diha, patay gyud ka. Hala ka, Deb. Daghan kay kagikaawat. Ayaw mo saba, tagaan ta mo isa-isa. Daraw. Daraw. Wow, salamat, Deb. Ayaw saba ha? Ayaw saba ha? Ayaw saba. Duha lagi na imo, ha? Ay. Uy. Abre lagi ni. Daon na nato ni Rondon. Aw, niya na ako wa, oy. Sige, unya na lang po niya kuha, oy. Kamu na nangungag makaon diri no. Naghilabot mo makaon diri? Wala man may nangwa diha. Sige, Bart, may nangwa diha. Iya, may gitagaan. Sige, Bart, may nagkuha diya. Nya, daghan pa kayo diya, ha? Alami aani, uy. Ay, gabi! Ay, ko! Ambil.